Wala namang ulan siguro. Asa man tos Buntog? Buntog! Yun, maminaw ay. Daghan ra ba kay hugasan dito? Buntog! Uy, sabi, papa, sa panawag, uy. Buntog! Oh, Pagtali ni na kay mukusog na puning ulan ron. Ano mga buntog ay? Maglagot lagi karon, ipabunal gina ko ning mga tanawa lagi karon. Di ka mo lako dre, bunalan gid ka ni mga plato dre, daghan ra ba kini? Sagod pang. Hali diri ba, hali na yon. Sagod pang. Unsa makamasigi makatulog? Kung ko dre. Ug mukusog na puning ulan ron, di ka mo hugas og plato. Adto atong mga plato dito kay daghan na kay to, ipambunan na ko to sa imo ug dito nimo hugasan karon. May tulog na ako talaga. Ulan, papa, uy, basta mo kayo, mga tulog, nami ang tulog, ulan-ulan. Siya, uy. Sige, makagyaw-yaw diha. Unsa may plano nimo? Dali diri kay nakoy kwarta diri oh, panghugas na yon. Nakwarta? Unsa to ba? Dali. Sa Hugasin. pa? Wan, hugasin plato dito. Uy, baka tong una na yung ganyan sa to. Hugasin ganing plato dito. Uy, baka tong una, jib, ano sa to? Kwarta? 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 Ay, kwarta makadungog dayon pero gingnog hugas. Di yung kadungog. Kwarta ra mong problema di ay. Ay, sus. Energetic, ano? Basta na yung ano na. Energetic dili kayo good. Siyempre. Ni. Oh, Ano nga? Dus? Dus. O ano ba? Ah, dus. Ginabahugas na dito. Dus. Kasi, palit ng mga. Mao na di na mo dawat. Panghugas na itong plato. Sa mga man to? Ah, Bala ka lang. Tulog na lang ko. Oy, Buntog, asa mo ka? Darawa sa gatos so. Panghugas dito. Kwarta problema din nimo. Saan mo to? Sa gatos, darawa sa gatos. Ang ambi ang kambyo ani kay murag 200 man eh. Kana! Pero ang problema ni, kinahanglan hugasan sa gito nimo. Ay, sus. Ay, nakayo. Ay. Woo! So, Hugas sa plato. Saan mo ni? Uy. Lo. Parang sa man ni, wa may hugasan diri. Naugasan naman ni tanan. Ay, wala din ka kwarta eh. Atay mo yung sumuk-sumukbang ba? Ngami kay akong tulog. Ngami kay akong tulog. Ngami kay akong tulog. Sami uy. Sami uy. Kwarta. O, asa man ka? Ah, matulog lang ako balik. Salan, samok ko namo nimo. Di ka kwarta eh. Tulog lang ako balik uy. Denied. Sunog, sunog! Ayat. Saman, Tawag kay papang pahugas ka. Ako pe. Ako pe, atiko ni mga gikan mi ko dito la ko gatang sa gakatos. Sa kakatos? Gago!